So what's up mga singgaw? Wala sa tay toko bron. Hey, kami ramang duha. So, wala sa tayo tukob. So, ang among para pang tukob, ato lang ikuha sa mga bata. Oh, makatagtag Makita taro mga bata ka ng padung sa eskwelahan, mga tag pangbaon nila ba? hatag para baon nila. Kaya, siyempre, experience man to sa na eskwela ta pag elementary nga. Nagmayar sa kigbaon. Mayroon sa tayo baon. So, ato lang ikuha sa mga bata. Balag ginagmay ko, basta kinasing-kasing. Wala na idahang pusundayag mga singgaw. So masaka na tag bukid. Tara. Kailan mo dong? Pila na mo? Namoy baon. Na may baon. Pila inyong baon? Yes. Ay sa. Yapan mo. Ay sa. Urong sa upahay sa. Wala na mong baon ha. Ano magbaon ha? Wala. Sige. Okay. Mas dako. Dako. Tarong school ha. Oh. Baon. Hop. Yes. Mana? Oh, ito yun. Baon ha. Ah, School, tarong ha. sige. Bye-bye, Bye-bye. amping. Bye-bye. Tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang makita? Tara ka na. Bayad. Tanga tama. Okay, right. So, Dong. long. Skila na ka? Skila na ka? Nakay baon. Nakay baon. Ay sa urong sa. Tagana tog baon. Nakay baon. Pila imong baon? Ha? Tagang ka na mong baon ha. Taga ka na magbaon. Asa ka dito. Tagang ka na mong baon ha. Sige. Oh, paano mo? Ha? Wala ha? Sige. Bye. Bye, tarig skila ha. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Menday. School na mo? Ay sa urong sa. School na mo? Pila inyong baon igbalik? Namoy baon igbalik? Pila man? Pila inyong baon? Ha? Wala may baon? Kita ka ata magbaon ha. Baon ha. Ah. Tagang mong baon ha. Tarong eskwela ha. Ang sa mga grade? Ang sa mga grado? Ang sa mga grado? Mana inday. Ay mapod. Tatandaan Sige, tayo tumakawan ha. Sa school ha. Sige, bye-bye. tayong dalawa ay unang makita. Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Inday, namuhay naman Inday? Balik na ka pa daw? Balik na ka pa daw? Eskwela pa ka? Balik na? Ay sa. Nakay para baon ni Mugma. Nakay para baon ni Mugma. Ha? Nakay para baon ni Mugma. Na. Pila man? Alam mo, biscuit na magsito. Biscuit tag sito. Sige, puna na to ha. Pambaon ni mo para ugma. Ay, Salamat. sige, lamat. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Dong. Ay sa. Eskwela na mo? Kailan mo? Eskwela na mo. Ay sa, ari sa dalit. Landong ka, ali. Ali, ali. Uy, kaya alas 12 na. 12 na. Pila inyong baon? Pila inyong baon? Baon, wala may baon. Ha? Ay sa, uy dong. Shhh. Asam to? Ay sa, tagaan mo buwan. Tagaan mo pambaon. Ha? Ato sa ali ba? Ali, ali. Ay dagan ali ba? Tagaan tog pambaon ba? Shhh. Madre hatag si mga kauban ha kanip usapon. Saan man eh. Inyo na na pambaon. Hatag si mga amigos ha. Tatandaan mo pa ba bukid kong puso sa punong mangga? Hadlok ang bata mga At tinggaw. ang inalay kong bumangela, Ha? magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon ang gunit
na ng ating kahapon. Ops, sa dali pinyuhom na natong video mga singgaw, nasa tayo recommend ninyo nga duwa, mao ni ang Diamond Game. Automatic mga singgaw, basta bago na ganang nga duwa. Dali kay na. Sa pag-register ni, tudluan ta mo. Dira mga singgaw, pagkahuman niyo download sa link, magbuhat na tag-account, i-click lang niyo ang register. Pagkahuman, butang na niyo phone number, enter password, verification code. Pagkahuman, i-confirm ra na. Pagkahuman niyo buhat og account, sa pag-deposit mo na ni mga singgaw ug sa pag-cash in, sayon ra kay na, tuplok ko ra ninyo ang plus sa babaw. Tapos ikanay mo pili ng mga singgaw, through GCash ra na 100 up to 1,000. Pagkahuman mo dag cash in mga singgaw, dira, di ka maburing aning duha mga singgaw kay daghang kagkapilian. Naay Mines, naay Golden Empire, naay Fortune Gems, Super Ace. So arita sa Fortune Gems mga singgaw. So gusto kag dakog daog, dako-dako ang pura nimo. So beta. So 20. Okay, 60 times 3. Okay. Asa pa ka? Usban to, usban. Times 1, sinto. Paksit. 128. Times 5. 40 mga singgang times 5. Tanawa. Lo. Atong 20. Nahimong 200. Nato nakadali mga singgaw. Pwede kang mudaog, pwede sa kang mapildi ani. So bit responsible lang mga singgaw og disclaimer, bawal ni sa mga bata og naka extra nga kwarta dia, pwede kay kani. Kung sa pamighuwat, pag-register na nasa comment section ang link Diamond Game.